Idol, kana may ga-sponsor na to, matik na na. Dili na ta na mga buwad-buwad oy. Ani na buta spirit ba pirit, dayon ato pong parisa na siya o kanang mais na nilungag ba. Matik na. Ani mga idol, gato na ni sugba mga idol. Ayun na. Mo na diskarte mga idol, basta magtapok-tapok ang mga hanggaw, di na sponsor ato arang sponsor dol to Pero matik na na dol. Salamat idol ha, matik na na sugba na din ta dol. Kilo, no? Waton na to nagmaluto dol kay hab-hab na pudol ba? Matik na, matik. Brad. Okay mga idol. Gibali na gyud ni Idol Aidan kay murag medyo naluto na gyud. Kay unsa mo gyud puning among gisugbaan nga grabe man kay baga kay kuan man ni mahugan ni. Unsa? Unsa dol? Sa sugbaon sunod? Are ba are? Sa sugbaon sunod? Are erto bang are? Sunod. Ha? Pagsugan ito butite. Kana mo pala. Yabang na gyud butiti naman hinoon. Mga idol ana na diskarte mga idol matik ba? Mais ba mais? Ligom ni busog mga idol. Parisan magsinog ba pirit. Ay. Matik na gini mga idol oy. Tumatik na na. Ay, matulog ng kalipod ka. Paabot ta gamay mga idol ha kay galuto pa nga tong sinugba. Dayon gipabugno pagod ang luto nga mais. Kaon ba mog luto nga mais mga idol? Para gini kaya kinaon sa mga pobre mga idol. Okay dira mga idol, nangaon na mga hanggang dako. Hala sige birada mga idol, birada. Para hala kandos yun. Sinugbang pirit, parisag mais nga luto. Birada mga idol. Ang among sponsor mga idol kana nakablo. Mao na sponsor aning sinugbang pirit og mais nga luto. Ayo kayo mga idol. Okay kayo. Okay lingaw kayo mga hanggaw mga idol. Ala sige kaon kandos mga idol. Ikaw dol. Naka-adjust ang swak ano dol Mga idol, kaon na. Hoy. Dol. Are dol, kaon dol. Are ba kaon? Bilin sa pa kayo da dol. Okay, kandos mga idol, bira. Sinugbang pirit. Dira ang nag-sponsor idol Salamat Idol Basal sa sponsor. Sana ugma puhon na pod. Sana hindi ka kunin ni Lord.